Nag-uli gali ako din sa Cebu, kanya akong mga anak. Hi guys! Happy Sunday natong tanan guys. Welcome back sa mga vlog. Karon guys, manimbam eh. Kaming tulo si mama. Hindi siya mo simba. Dari Rasjas TV magsimba na. First mas sa mga kuanan guys, simbahan. Alas 6. Sunod ko nun hang tarang nga nagha ko nung kilay. Sagdi laman ang hangkuan guys, kilay kay. Ito na nang ilabot. Masay manggod, tapuan ko mag butang-butang og kanang ang kilay. Bagar man na siya kahang guhit-guhitan kay nipis ra mga jud ang kuan guys, kilay. Jadi budget tanang oras nga ganahan ta mag guhit na ni nga ang kilay diyan ay sayang mulakaw ta di diretso na lang. Badlisan lamang kuno gamay mapurma na. Pisan di pangit. Tumanan ni siya exercise guys, nga suri-suroy daring kuan. Gawa sa mamanis siyang isuri-suri nagkabuntag baklay-bakla dyan kay marong malipay po siya ngaguman sa problema ngaguman ginawar ka nito so way nang dan kuno gamuang kuan guys vlog kani among vlog lingaw-lingaw man ni guys lingaw ra ni para laman na remembrance kada adlaw ba sa mga gipang buhat-buhat ang mga banding kada adlaw na lang ni katiwang na mo namin makita kani mo gud ang vlog guys kada adlaw hamuran ni lingaw-lingaw madyo na laman na ikuan ba remembrance remembrance sinag matiguang na ta natay tanaw at ang ipang buhat kada adlaw. Saya mo ang mga lingaw kada adlaw. Dinja kay gi-bless man po sa Ginoo nga nakapasar, makasweldo pud kinahanglan. Munang naga po hinungdan kay na may sildo. Dinja ari nami guys. Asa ra mas giyan wa pa man. Para mang dugaja. Lupig pa man nin tawi baji nin bataan ni. Para mang ka dugay. Ako hinhin ko pero mga inganang lakaw nga ko nang dali ara man na makaliw. Naginangkan gani ga baklay-baklay naginangkan ay mo sakay. Naog na kuan guys pasahero. Sakay pasahero kay sayang mo pud ang sakay. dito kay kay maulan Gani rata kay basig muuwan ba na yatep. Kawanon ra ba? Guys, manamig simbahan siya. Kapit ni dari sa kuan, merkado kajong mi guys kay nayuwan. Hi guys, good morning. Happy Sunday. Happy Sunday ni jang tanan guys. Mangita mi dari kamo ang sudanon ugon say masudan amo karon. Ganihan na mainit rami. Pami pamahaw, magluto kami nagabot sa. Bye. Sige yan para sige yan sa tricycle nagpaabot. Cook pa oh. No. Ha? Diba man sila
Processed food? Oo. May ulam niya. Ini sa puso ba yung kita yun? Kan ka? Puso ra po rin. Puso rin ka doon. Ah. Hi guys, nakauli namin guys. Hello, pangit. Nasa magipalit ka para ni pangit? Ano yan? Para sa liyog niya. Nagsilos mas mingkoy. Eh? Nga si pangit ray mo gipalitan og kanang kuan. Ano man niya? Bakit kung na yan? Color. Awa, wana nagad. Nagtagtalikod. Kasi kami ko ay. Na, isag sipat ni pangit. Hey guys, majong buntag ni jong tanan guys na nakauli na may gikan nagsimba. Na napunta karon sa tang kusina kay maghikay og pamahaw. Kay si Junjun mo biyahe na siya karon guys, nagumana mo kuan pamahaw. Agamo din gipalit guys. Palit mig buwad nga kuan, flying fish nga buwad. Og kamong kayo kananay kubasa kay magutan na. Napa may kuan dagto prito nga isda. Anja mga kuan ni processed food. Longganisa roll o lumpia nga Shanghai o chicken longganisa nga special manimong sidanan guys. Anja guys ag lamian nga suriso sa dalagit. Luto sa ko guys unahan sa ninahuling kuan ang yun na prito kuan guys, chicken longganisa. Isunod natin yung longganisa roll. Ulas ka kamunggay guys. Okay. Naluto na gato ang kuan guys. Chicken longganisa o longganisa roll. Pa, ano memory ni mo? Patong sa dali. Isunod na ito ang lumpiang Shanghai. Isunod na ito utan. Hindi na mawa ng utan guys. Mga dyan ay utan pirmi. Pupunta ako ni. Morning guys. Pero nga karos giyan, mga bukog talaga yan. Kasi makabukog, makatulok din yung kamunggay. Kali ko dito niya na. Kali ko ka. Tawa po naman dito niya. Hindi na kuligo. Ay sus! Ako, no? Kaligo sa daan na nung isang taon ka. Uy, ngayon pastor na gabi, sayo siya matulog kay para makaligo siya din. Sayo lagi natulog. Pagbuntag, sayo man sa nagsilpon. Hindi na kagit-kagit. Nawak na makuha na ginawa Nawak ka na na yun? itong kuhan yun. Kadyot yun, wala na gid mo maula. Balo. Pwede naman mo na balikon nun niya la. Pwede na muna magbalik. Sige mo pa ng balikon ka na. Minuto. Kung may tao lula o, may gulo. May guwang dyan diya eh. Tawon mo. Wala. Nabitaw po. Bigay nagyugulo. Siguro lang na. Ay, tayo nung nala. Uy, di nakakaawa. Awa. At taganan ako ah. Ang rason ni mo niya, di ko maligo. Dongoy, kaya nagsigi kong silpon. Awa mo na niya ang rason niya. Naligo na di ko. Hindi. Lima naman na ninyo. Majis mi sulto no, minsan tinapok ko bitin mo lagi. Ala ta, Ala ka. Mitis-mis ko na mabaho ko ng lula. Ala mo di ay. Ang Diyos, kadugay na kung tanaw sa mga tao, mura niya bungot. Ay mo. Ay, bungot ko daw. Ay sa pagday sa lagi-laki. Ilong altang tanga di ko sa Ay, butang. Ang nanatag atong kuan guys, utan. Ang atong kuan guys, utan. Manatang isubak guys. Pritong isda. Wala na tikagukad la. Pabog na natag ka ng guys kay. Nata. Guys, mga nata guys. Kasi ka to sa naul ma. Tawa na lang. Musa naul bitaw na sabi. Musanaol bitaw na siya usay mo kuyon ta. Namina ba kabibilan sila? Kuya sa bata pa mayang mo drum. Musanaol. Magbuhat man mo. Ay sa ko dito. Jijimon ko no. Sa YouTube, Digimon ko live nombre. sa
ba? Oh, sa TikTok kasi nakakuha diha. Hala, unsa man ni? Kani? Stories to? Isa. Nanagutan, naluto na. Nana ko ipakita ni mo na. Awa. Mangalan taninyo guys. Mamahaw ta ni lugar, manbuntag diha yan. Ito ta. Manbuntag, Magana ra mo sila to. mamahaw ta. Nung pamahaw pa, dahil na yung paniyong to, kaya nabi na kayo. Susu ko rin to pagani. Saan na mo ipatanaw ni Lula? Diyan man natin mong ikudan. Asa galagi mong ipon na. Oo. Katawaan ng kada ng mamitay, pakita mo na. Forward ge. Si Sila oy di makitaan. Kita man. kita man. Neng breathing. Di makita sila. Binuangan din kasi mong apo ma. Ganun imo kong ikudakan nga. Di man ako ani pag birthday mo ni Papa balog gaw sa. Oo, pag-birthday ni Dudong. Ipapapustiso ka lindot man dig smile ko ang lang. Kawa guys. Gwa para si Mong Lula. Iguang na dong, imong lola. Paingon na ni sa pagkongkuha ng Ginoo. Itong accept na tutunang ad ni mula dagan ang ad siya oy. Naning admin mo mama Facebook ni Facebook. mula tong ipang accept ba. Ni Amerikano. Arabo. Nag-ad. Ganun imo may akap. Buang ka. Ay ko iya tiga. Di ko na nang ganahan. Ay magud makigami gurong na. Facebook. Di ko. Kay Gawa sa akong mga isuon. Kanang. Na may Amerikano man. Eh, May dili Amerikano, ko may na. Bombay. Dili ko Indian. na. Ang labyo ko nung. Dili na. Different. Panta na lang ano laban na siya. Since in Germany. Bito ni Uso sa Arabo. Tawaan niya ba? Tawaan niya ba? Ito ang bilat. Oh, na bito na. Inga na bito na sila na magpasinla din tagan ka na nagkwarta. Muna diha katong may Ato yung balik kina lola naman ge. Ano yung pamligi? Ipayan niya ba? Ulbay isa ba? ay ko ibalik ninyo kanina. Ge. Ano yung nila? Mga Arabo kay mga dalo kayo. Muot ang mama. Dawat rang kunot. Bili ka ng Arabo ma. Sunod ka ma, bilag sa kanila. Di ko. Tawaan niya ba? Ay, bahala mo ko'y kwarta. Wa ko makinanlan sa kwarta. Meron na yung wifi. Ganit na. Sigom na ko kaya. Ato lang to yaksip. Laki na may ban nga maging kami guraan. Mali eh. Dili man ako dili man ubad nga bastos la kanay mo ragong tubay-tubay ay Di love ko. you to Di ko. kay Sigom na. ay mong account pero ako yung mag-reply ba pwede mo Nag-game club na. Ito. love you to honey send money honey Unya ang mga niya ikay ato ba? Ay ko ato ba? One day ko no. kubaan niya ba Di ko. Ano ko si Maria Ma, ay? hindi ka ganyan ma. Di ko ganahan ng may mga lalaki gani mag-istorya na kaya kuan gawas akong mga printis. Pero lain. Wala na na. Anhiyon ka, makainin dagdan ka gamit ka. Ah, bala. Di ko. Wala ka po. Di ko. Yung kalin. Ito na tama mo yung sakuan. Dadanin mo ang mga anak ug apo. Ito na ka sa darling we are going to move to Africa where we live there so dalon ka sa Africa la Hindi. Oh. So, kagbahag dito ng panahon. Ito ilang mga tradisyon. Ganun, makita ang... magambak-ambak sa baga ba Dahil ang mga di, dagko kay gikaw. ikaw diri oh Hasta diri oh. diri labi Oh. ikaw nangato na sa mama. Oh, makita na to kuya, nakayo. ligo na kayo na siya tuti, pampakambakon mo sa baga. Muy pala, basta Arabo lang, mga nga Arabo na sila lang. Mga tradisyon ba, pampakambakon ka sa baga. Bala. Bilik tumutumo lang good nga English no na. How are you, ano ba? Love you. Nabito na nga nilulabay, kisa to si... Ay, ko na naman. Ito man. Ang Arabo, lagi na rin yung mga Arabo? Oo. Uy,
Mga parinir daw na. Nadi akong Facebook ko, wala ka. Na kay Facebook ko eh. Yun sa man pagtawag ni Mamita di ako kay Facebook. Na kay Facebook ko eh. Na kay Facebook ko di makatawag to sila Mamita Pangat ko ko kay mga Facebook. ning-accept ma, yung mga Di nang ad ate pang-accept sila Kuya Haji ng adman. Oh, siya lang. Oh, Haji. Ang kaliwat Dugong Mario. Nabitaw. Yan ang narabo po. Ayun lang. Baligya lagi ka na. Kung man baboy ako kay inyo ko. Grabe ka. Baligya ka na. baboy ko nung ibalik siya. Kung ano eh. Pero ro sa nasi mong kugma una. Ugma. Ako ugma naman. Nagpaabot ko kahit kanot ko kuha. Oh, Yawa lagi. wala ko nang pinanglan niya. Kanot apa ko madato. Pagkataon Simba ko la. Sa kaadlaw man na lang. Simba ko nga ba gumupot ng adlaw. Dapat malipayan ka ba? Dati kasabot-sabot. Wala. Wala ko na kinahanlan. Ang tagapadyas guys, nga sinungkit sa gawas. Na bitaw la wa may binuang na promise ni mga ning ad nimo. Unsa man to ate pandelete. Pandilit. Pandilit ko. Na bitaw ma. Labi ka na. Ma. Ninang ad nilula nga mga Arabo sa Facebook. Hindi man siya ganahan. Mahalin pala ginagawa. Ato ginibinta lagi. Kamu lang. Profile man gud ato kay si Mamita o si Lula biguro ni sila. Kamu lang. Loya ni mo may baligyan mo kasi mo ang anak ko kapuman. Baligya ko ninyo. Na wala mo ganahin ako. Man? Bakit pa akiman ha? Loya. Bako rin magpati yung baligya ki. Grabe yan yung magyoy. Hilak na sa mama ron. Ini baligya ki. Baligya naman kayo. Ikuha naman kayo. Itandem ba? Itandem. Tan. Oo, dumahan lang. Matingala ta sa gikan to mga nang ad yung mga Arabo. Arabo raway mga Amerikano Arabo ra ba. Mga Bisaya Tignaw. Agoy, ay ko na ikon apil-apil din sa taon. Ato gani delete gani di man kaya ka. Tagahan bitaw kag opportunity dili. Ang ako niya makaduwa lang ko diha. Kadugo ko na siya. Di kani mo Facebook tawaganan ra man na. Kuli gani ako din sa Cebu, kanya akong mga anak. Baligya noon. Oo, yun ang kung ibaligya. Baboy. Ato na kulikuton yung Facebook ko na kini nang ad mo mga isumbrog yad kay kang lula kunsing gani. Ano, kunsing ikuan to. Asa yung cellphone at tanawon bikin silang ad mo. Ano magwinang ad niya? Pang-accept ng idang mga pagumangkon, igsuon. Pero di pa delete na delete naman itong mga Arabo ko nawala naman. Di pag-accept pag isa ka Amerikano. Kuno he. Hindi ko anak. Yung mga Arabo pag delete na tani. Ayun na, ipang apil Uy, delete gani. Kurbaan mo niya. Apil na kaya makuhan. Alam ko. Ayun, Kung paas mama. Baligya ko ni uli ko Ibo. Baligya na noon. Tangira pa. Cebu, kay aron makatiman ako. Gingnan mangito na ako kung magulang. Nang umamatay ko dire, uli ko sa Cebu ha, di ko palubong dire. Yan, Kaya nagabot sa ako Cebu, maanak. baligyan ay noon. Baligya na noong ko ninyo. Ato na sila yung adla. Tama ko baboy. Ito yung ad. Kaya... At yan na. Uy. Sinuklat. Hindi na ulo ko na no. Ha, ano na? Kadot. Pati ako no. Kamuang inoon. Nakairik ko. Tudloy mong lula mag-Facebook, pero Wing-wing. Si Kuya Edwin no. Bili ka na bugi. Ayaw na nga lang po.